presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kiniga po ninyo Kuya Joel Bensi, kaubas kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaiksunan mga kasama, awagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga ima. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang ato magtatampo si Ima. Kina kong problema bahin ni sa among silingan nga suod kay sa kumbana, pero karon nahimo namang kontra namo. Ug kun ngano, ingon man kun ini ang mga paghitabo. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. Ngunit wala ka na, umaasa pa rin sa'yo. Ayo, day! Sa muka sa ani babayhana. Uy, kinsa man sa doon. Uy, ako niligos bintana, be. Ay, tao! Kanta pa gani ta. Uy, ala, ang amo mo nang silingan di ay. Uy, Maayo! kadit ka sa patingan ani niya. Uy, nalimot ko ay. Day! Ay, kadit sa, ako ang tuon, be. Uy, nang, unsay ato, nang? Ay, day, di amang gipahatod sa akong bana nga lechon, day, kay nakadaman siya lechon niya, dako mangguding iyang nada, dili man ninamo mahurot. Mao nga, ingon siya nga hatagi sila si Parimando. Mao nang gipahatod ni niya dinhi sa inyo. Hala, mao ba nang? Hala, salamat ka ayo nang, ha? Naa si Mando nga imong bana, day? Wa pa mauli. Tapos yung trabahuan. Karon pa tong hapon. Mao ba? Hala, sige. Ingon lang ko palihog, day, ha? Si Tinoy nga akong bana mo inaghatag ini, ha? Sige nang, salamat kay nang, ha? Wow! Lumiag sudan na to rin. Hindi mo kaning lechon. Ay, hinata das imong amigo, uy. Gipahato dili siyang asawa. Ha? Kitsa man? Katubang silingan na to, ba nga na nagtrabaho sa planta Ganisbir? Si Tinoy. Oo, kana, murag mauron. Iyang asawa, anak mo naghato diri. Kay niuli ko no iyang bana, nagdagletsyon. Dako ko no kaayo. Di man kuno nila mahurot. Moto nga nagdasiya para diri, para nato ba? Gikan na sa imong amigo. Di ba? Probida no, botana, gini partino eh. Bitaw no, pasuruya ito dinis baydong. Oy, para masuod gito silag maayo ba? Okay day, karon sa bado, ari may mag-chat ris partino ya? Oh, sige, kalindot ana. Yung asa may gusto niyong sumsuman kay magluto ko. Magpalit lang kag baboy. Hilig kay partino yan ang kinupusan. Palit mao ba? Sige, magpalit ag baboy. Para ini ka sa bado, magluto ko, ha? Sige day. Nakita na mo nga maayo kay sila diri namo, mao nang amo gid silang gisuod. Unya to? Pre, salamat na itong lechon yung magpada din sa bahay. Kaul lechon pre, murag adong gaya na ko na ka. Papag lechon eh. Sasam kay mo ron kagdi amigo, mo kagdi kumpare na. Si Rixol galoto ato lang may magkaing lechon. Ilang Jimbo ha. Sila Jimbo sige Rixol niya galoto. Diyan gipadaan ko lechon, gol perti nagana sila lechon dito pre. Mitambong ko silang parte. Unya, perti managana, balik ko pa yung galit yung pre, ang na dito.
Nga, may... Sige, gamay rin sige niya tos parte, pre. Wa di dito sila din normal o nuruni. Ato, arin to. Eh ba? Ya, gamay rin mga bisita kay uwan-uwan lagi. Mga pag-uli na ko, gusto ka lechon. Perti na ko, motong gipatagaan, tika? Kota na ni mo pagkaon, pre. Tagaan ko, Salamat kayo, pre. Salamat kayo. Karon, magbaboy lagi ako pero kinupusan na, pre. Lami kayong luto ako, sawa na. Pre, kinupusan. Kaning, Karon, gusto ng kubo ba? Karon, ani. May tag-maari taros pa ni Pedro na. Kaya ako, kitang tulungan kitang kanta din eh. Malagi? Wapa ang taos pa ni Pedro taon. Pari Peter po, ato tatong bitaro na. Pedro pre, alam na, pre? Pari Peter o pari Pedro. Oo, bro ba na? Pre! Aray! Peter, ay! Peter! Ano mo niya, pre? Pari Peter, Pedro! Sabi na, bako mo, Pedro, dali! Biliba ginako ninyo, pre Peter, oy. Huh? Predilyo, hilong-hilong res predilyo. Ay lang yung sulti, predilyo, bukbukal. Sulti. Apa ito? Sa tima, pre. Pre Peter. Pre. Basta ato ta mag-inom, pre, ha? Atos ila, pre. Ang beer nagbaha. Pero mag-inom gani, dili, gato kita sila, ha? Ang beer, murag magbagyo. Sige po. Murag magbagyo. Sige. Mao hindi kahubog sad. Amor sa maglinog. Linog permi ato linaktan kay matuwa mo ta sa atong gilikor, di ba? Mao galinto ba ta? Sa hubog na ba ta? Mao na nakaligre na do. Di ba? Oo. Pretinoy. Masa may, birya kay magpa-deliver ng katrag, eh? Saling nung ka planta trabaho taon sa bear taon. Oy, unay kas bear. Pemos lang ito kayo, pre, mintas na pa tayo sa trabaho niya. Di ba? Bagyan. Sige. Yeah. Way uli ay, ha? Way uli, og di magkabang, ha? Nagkasuod mig maayo sa pamilya ni Noy Tinoy ug sa iyang asawa, magsige sa anas amo gyud. Unya, Day, Emma, naapay puti nga long sleeve ang imong bana, day? Pwede na ko huwaman. Nagkinahanglan man gud ang akong bana. Ang puti nga long sleeves, ugma na gamiton, day. hala, wala ba ginay puti nga long sleeves man dunang? Pulos ra gyud na pulo iya, kay di man na siya hilig anang long sleeve good. Uy, saon man ni nako, uy. Naa say long sleeves nga puti, pero murag nag-yellow naman tugod. Ay, di na problema nang. Gamiti og Surf Cherry Blossom Powder Detergent. Kay mo na akong gigamit pang paputi sa akong mga sinina. Surf Cherry Blossoms Powder Detergent? Unang, uy, paspas mong paputi sa mga sinina in as fast as 2 minutes. Og dili kay kanara, instant bango pa. Tipid na sa oras sa pagpanglaba. Tipid sa budget kay barato ra ang Surf. Mooni ang gipili sa mga wais nga mga nanay. Mao ba? Ako nang suwayan. Oh, kumusta naman nang? Grabe. Napawaw gyud ko sa kaputi, day. Pumuputi-puti tap gyud. Basta Surf Powder, sama kahayag sa Pasko ang mga sinina sa kaputi. Maong kana mo ay gamita. Labi na kinagsingabot na ang Pasko. Daghan kayong kumpira, daghang mansya, ug laing-laing baho sa sinina. Mao gyud. Salamat gid kaayo, day, Emma. Kini na mo ipermi na kong gamiton. Sobra nakasuod ang among pag-ila sa usak-usa, magtinabangay sa bisan unsang problema nga moabot namo. Unya, Pre Pedro, gatutok ro. Sige magtutok na ko nung sa mga. Ano mo tutok ko? Nagkagwapong ka. Ano ba na? Ano, pre? Nakita mo ni Paritinoy? Ano ka naman? Waso ko kibaw, pero murag problemadom ka ito, pre, ay. Problemado kayo? Mau ba? Ambot lang ka, pre. Basta ka tuang dito, pre. Murag, niingon nga musuro ito siya din sa inyo, pre. Ya. Basig, mato siya sa inyo, pre. Sige lang. Ako lang to sila. Sige, pre. Basig, gimingaw lang to ni mo. Kanahan ba ni mo? Sige, pre. Ariyo na ko. Anto na ko sila, ha? Magian raman. Sige, pre. Pre, kita mo kuno ka na ko, ha? Pre? Oh, Kay, kulang. Kulang tiyo. naunta ko yan, ano ba?
Ikaw ba, tiguang naman tagagpurma. Bata pagtigog. Yung asawa, tiguang, tigog, batang purma. Tigda sa di mo eh. Ikaw ba, may problema. Kung saan ba na, be? Sulti ko. Kuhan lagi, pre. Kanang kuhan ba? Nay, may gigi-offer kung kauban nga skyanan. Skyanan, good. Uya, Ya, lagi ibaligyan ako. unden. Padaw na lang niya 30,000, pre. Ya, ilang ko na padatatahan ako ang kuwang. Kaya nakapalit pa siya bago. O ba? O maayo na, ninuta. Ya, karangyo tanin mo diya, pre. Ako lang bayran din ikabot sa kusildo. Karong Paskog sa bunot ako. Bayran din ka. Minanaw ni mo. Tesa, maglakor, magaliko pa kayo sa kanan. Ikaw manghuwa mo ka parbayad sa... Sige, siguro mo yung kakamilisan, pre. Oh, pre. Milisan yung kada 30. Ay, sus, pre. Mabayran ako sa dili pa mahuman ng Pasko. Puyag lakaw. Paggamit na ako ni mo kamay na kutrikon. 30. Basta siguro alam taon, pre, ha? Doon na ba taon kay project anak taon? Sigurado lagi, pre. Tubuhan na Ay, to. tubuhan. Tubuhan ba? Tubuhan. So, sakit to, kaya mo tubuhan. Noon sa okay. Ayaw. Ay lang tubuhi. Noon sa okay. Siguro mo kang ilis. Para magamit lang po taon ako ba, ha? Salamat, pre. Promise. Sorry mo kayo nga mong nagpa. Salamat, sir, pre. Way duha-duha nga nagpahuwam ang akong bana og kwarta sa iyang kumpare kay nisalig lagi siya. Unya, kanang dong, nakakita ka silang gipalit nga sakyanan? Nakita, wa mo ko kita day. Ay, sakyan ng parking sa ilatungod. Basig wa pa tingali nila mabayri sa. Ambot lang. Pero nahatag naman ka nimo ang kwarta nga iyang gihuwaman nimo. To na. Ay pero basig nag-transtock pa sa dilasa. Yeah. Kita lang matubag-tubag ka nila. Sige. Or di ba, nag-process pa sa mga papilis, no? Kana. Sige. Wato lang yun na to, day. Unya, pre. Nakita ang gyud mo. Oo, pre. Naroon sa gihangyo taon ako. Unsa may gihangyo niya, pre? Kuha niya ako nung idawon sa kyanan ba nga iyang palit sa iyong amigo taon. Si Konhon rin nung na. Niya, nagkinahanglan mo taon siya taon. Mautong iyang gihangyo na ako. Ako rin sa gipuwan, pre. Kupare, yung taon na butan, nabut mo pariha. Pastilan kabuutan, gini mo, pre. Uy, pahumasad ko, pre, ha? Palit sa kyanan? Hindi mo. Trasikat lang, good. Kanahan ba mo, pre, Doy. Sige. Ay, tungod di ay. Wag kita ikuha lang sa kyanan nila. Wa man siya mo ingon nga. Mupalit ba siya di ay sakyanan? Mao ba? Para extra income, pre. In kaso, guwatay trabaho, at least natay ginagmay nga kadangpan. At least, dili ta matutyo. Wa natay trabaho, di ta matutyo ba? Bitaw. Kay makapamasahiro man ta. Oo, nindot sana. Sige, mabayran to ni Paritino itaw ang iyang gibayran, ang iyang giutang na ako, mabayran to niya, palitan ka to sikad, o sana ka nang invite. O di na ako gawin ito, pamunti ka. Ay, yes, salamat daan, pre. Ampo lang bayran, pre, ha? Ampo lang, aron makagamit sa taon ba? Kaya sa anak ko, karon ng Pasko, kaya iyang bonus ko sweldo, mo iyang garantiya nga makabayad siya na ko. Ay, sige, pre. Tabangan ka paningilan na niya, pre. Ay, lagsabta, pre, nga, manghuwam ko kudin mo, ha? Ayaw po ro na. Kay, basig masuko to siya, gagiapura na to paningil siya, ha? Ay, kabala ka. Imong kwarta iyang ibayad. Katong iyang gibayad katong na iyang kwarta. ni Mo ibayad. akong paulman mo. Mo sa kong human mo. Nya dali-dali ni mo siyang paningil. Mao ba ibuti mo ipasabot? Ay, lang paningla. Ako pasabot mo. Ay, lang paningla, ha? Pahinumdumi lang. Kaya basig balimot ba? Okay, pre. Ako'y bahala. Dong, kanya, kumusta naman? Saan sa banday, ha? Sa imong kwarta ba nga gipahuwam nimo ni Paritinoy? Ano mo kulbaan ka? Kuan man gudong ka nang may namatikdan ko. Unsa man? Wala ko kabantay nga mag-anhian sila si Paritinoy ug ang iyang asawa. Di ba mag-anhian man gina sila? Oo, bitaw, no? Raglain man ang kubas sa kundughan dong. Hunahuna lang ni ba de? Ay pagunahuna na. Kaya di na maayo. Dong.
Unya, nang labay ang mga adlaw, wala jud ko makakita sa among silingan nga unta suod naman kaayo mi. Wa na mo anhas bay. Wa na gyud sila mo bisita namo. Unya to. Kanang dong, Anday. hapit ng Pasko. Pila na lang gyud adlaw. Wa gyud mo paramdam nimo nga mobayad na sila. Wa man yun ay. Sige na, kabla ka kaya tuon ko sila. Eh, klaruhan na oy, kay murag doon na ra bay kausaban nga nakita nako. Murag naglikay sila. Dili ka tungod kay may utang sila. Sige lang. Dili lang tapos na nagdautan ba. Pero ako yun na sila nga tuko sa ila day. Ako pinumduman. Uy, pre! Saan mo ka? Ha? Naligaw ka? Naligaw? Oh, naligaw ka, pre. Ako mo ko naara ko yan sa unahan, pre ba? Oh. Sila, pre, Alex ba? Aw. Nya. Nya. Kagi mo ko din sa inyo. Hapit lang sa taon ka, pre. Ningil ka? Oh. Aha. Ningil ka, pre. Para ba ko'y kwarta? Uy. Hapit ra ko eh. Gusto ko kita sa imong sakyanan magipalit. Wapa, pre. Kuhaan pa mo anong gibayad? Oh, tuwid kamil mo ka, pre. Sasamir, bitaw. Pero napay mga gastuhan sa mga dokumento, pre. Nakilala na ko mga gastuhan lagi, pre. Huwag matadalain, be. Nakuha nga lang ko. Patay-patay rin nga ito. Kabala ka, pre. Bayaran ka. Hadlo ka di ka bayaran, ha? Oh. Ay. Gibaid naman ito na ko 45 na ko paglakaw. Lain ako di ba? Murag. Ako ko maningil, pre. Ako maningil. Tukan sa tanay mo, eh. Tanay mo. Mura, isultan mo sa bulos na, pre. Mura, di ka sabot, na. Bayaran, di ka dagana, na. Sama ka? Hiningon man ka nga karong sweldo. Sa imong maabot ka bonus mo, imong ibayad doon sa taon ka, eh. Ha? Mauna imong ibayad ka. Ito malo sa sabot. Lain na sa nimo, eh. Bitabang mataon ko nimo. Ako, noon mo bati. Ko, tas unon. Bida. Basta kay maghuwat ko, siguro alang bayad 30,000, ha? Eh, bayaran, di ka. Oh, iya, suko pa. Luko ka. Di ko nagana na, eh. Iya, hagit ko sa kanahada. Gamay na! Nahuman na lang ang Pasko. Hapit na mo bagong tuig. Wa gyud balita silang bayad. Unya, Beda. Bagong tuig na lang. Wag yun paramdam sa Pertino, da. Murag, kapasilo, naging ko anay, da. Murag lain, naging kilakiha. buang, mga amaw, way igabaws. Day, nga do ka? Da, nakita mis asawa ni Paritinoy, oy. Nasakit na ko, no. Gidako ang tiyan. Unya karon gipalakaw siyang asawa, gipabarang kuno nato, kay wa kuno sila mobayad sa ilang utang nga rin nato. Ikiharap ako nila, kay atong gipabarang ang iyang bana. Oh, ibarang hinol ko na silang tinuol mo nila. Kadahan sila. Mao na among problema, kay sila pa'y dunay atraso namo, kami pa'y gikihan nila, kay lang di amo silang gipabarang. Di ba hanggaw kay mga utok sa? Nauwaw kay mis ilang gibuhat, kasi pagtuon nila namo, mamamarang mi. Mao na among problema, unsaon ni namo para mabayran mi, unsa among buhaton. Unsa man og kamo ang pasultihon, Emma. Captain Marvin Prainog o labi ni Jaime Santonino. Og labi na yun sa akong amigo nga ang iyang mga manok mugbukay deals. Si kan Milvin. Nani nanik na baro bubukay til yung manok. ako nagtanig ka ba? Musta? Dahil maging mga manok at i-price ka. Kanang mga bantam ba? Salamat kayo niyo diha. Sa tanan na ito mga kaisunan nga natin na ito karoon. Salamat kayo. Nya, Ate Jejet? Yes, Kuya Alan, mga mama. Salamat kay mga mama, ha. Sa inyong pirming pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy ang mga bata. Unya, gawas, ana. Para sa mga dago, Don Pepe Dark Chocolate. Unya, palit mo sa Diamond Yema. Ubi Yema Espesyal. Unya, ang lami, Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Palit mo, ha. Okay, the best kay na ito ang Paulitos Macaroni Crunch kanon na ito kung asa
sa ta magsuroy-suroy. Unya, ang ato sang testifis cracker, dindot si kina na to, ugumon, usap-usapon, samtang mag-drive-drive mo sa inyong e-bike, unsa pa na, tricycle, unsa pa na diya, kaon-kaon mo ang testifis cracker. Unya, ang ubang mga bata, ugum sa bug, OBMA special, o kining ato ang Diamond Gemma special. Labi na gyud mga bata, nga mo inom gyud ta sa ato ang Don't Baby Tablia, kay the best kay na nato mga bata padung sa eskwelahan. Energetic kay ka maglakaw, basta wa kay pliti, lakaw lang kay kondisyon kay ka na, panington gyud ka na mga bata sa ato ang Don't Baby Tablia. Happy gyud kay ka, sama ka sa ka-happy, kung muadto ka sa Happy Mart, wanduna, kulon, tabunok og maktan, kay nadi ang mga palitunon nga barato kayo, sulbad gyud atong krisis diya. Unya, duna po tayo, duna sa kilid sa Happy Mart, maktan, unya, ni apod sa may Banilad at bag sa Gaisano Country Mall. Naana din na, makita na ninyo. Unya, sa tanang mga taon ni Kapitan, former Kapitan Jun Ramos, nga nagbuhat siyang Bigail Foliar Fertilizer nga hinimo sa Eagle Game ni Kapitan John Ramos. Salamat kay inyo dihang ang inyong ginom. Bao nga ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. The best kay na itong imnon samtang matrabaho ta. Bawag ta nga itong kakapoy, kondisyon kay ta, paning to ta, mahuman ang atong trabaho sa opisina. Bisag asa mag-drive ka kung sa pananaya sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Unya, maayos di sa ato ang paglawas ang ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Sa mga tao ni Kuya Nick Pipito, basta Toledo Kuya Nick Pipito, Dug GR Pipito, o ni Inday Shen sa Bromage PS ni Inday Shen. Nga naan na sa Facebook, unya, tanawalan nyo niya sa Facebook, itype ninyo, Bromage PS, unya, pangitaan ninyo, ang number nila, tawagi kung unsa inyong gustong may tabo sa inyo ang panimay. Sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Araraw, o labi na yun ni Lister Daan, labi na yun ni Kusyal Francis Isparis, ang aktibo na itong kusyal sa syudad sa Sugbo. Salamat kay inyong tanan. Ate Pres? Okay, ang sendo na ito karugat lawa. Sinday Ima, Ate Pres. Sasoy. Sasoy. Adi, kanila sa itong, yung maumaning gikuan na to. Si Ima sa. Si Ima sa. Ima. Si Ima atong tabagan bam kay mao ni atong problema kay si Ima ni Ate Pres kay ang yang ba nabutan kayo giwaman siyang kupare 30,000 para taon i-down og kuan sakyanan niya. Sakyanan siya yang kupare unya hantod karon wa pa na hapit lang Pasko pa bayri. Karon kita siya sa sawa taon kay mao may saad atong Tinoy nga kuan Ate Pres inig hatag kuno sa 13 month bayad na siya. Kita siya sa sawa ni Tinoy og katong siyang asawa nga si Iba. Ayun, saon nga. Sus, gaaway, mahinon sila, Ate Pres. Nagingnan pa nga, nasakit ko na Tinoy, kay gipabarang nila. Nilang Ima og ni si Mando. Kay, wa ko nung, nasuko ko nung may nga, wa mo bayad sa utang. Mao na ilang sulti, nasuko ba sila nga, wa sila mabayad. Mao na inyo gipabarang, porti lagutan Mando og ni Ima, Ate Pres. Kay gikiha man taon sila sa barangay hall. Mao ning ilaharong problema. Unsaon ni nila nga wa sa pagtuon kuno nila Ate Pres. Mamamarang makuno si Ima si Mando nga portim gilitaw mga butan ng tao-taon sa drama na to Ate Pres. Buutan yung kay sila para buyag lang. Mao ni ila problema Ate Pres. Nga gibarang kuno taon nila si Tinoy kay wa kuno nasuko kuno mi awak nasuko si Ima og si Mando nga wa mo bayad si Tinoy sa utang matod pa sa asawa. Problema naman sila usap pagpaningil nun anin. Barang man. Naburot ang tiyan Ate Pres sa iyang ni Tinoy. Tingalig doon na sakit. uy. Oh, kanang naabiyay sakit sa kanang kuan Ate Pres kanang unsay pangalan Ate Pres kanang atay ba liver ba nga cancer ba kanang hinom ka mao nang burot magtiyan mo na basig naurot og inom ang 30,000 Ate Pres mao na hipa mao na maburot diya cirrhosis mao na siguro na basta di ba doktor cirrhosis maburot inutian na mao nang masakit ka karon sila mahinoy gipasanginlan Ate Pres nga mao nagbarang nga para nako ang barang siguro naagi barang pero di man kabudutlan siguro Ate Pres kuno kay sa di ba ambot lang ka ana Kay bawal. di ba garing
Pero pa yaw-yawan na rin ako sa kong amigo si Timyong. Timyong? Timyong, So, daghan ka na panagang Timyong nga kuan Latin at Tipres. Daghan ka na siya Latin nga nibawaan. Di Kay na mama, iya papa. nahibaon na niyang Latin. Ambot diin ka ng bay Timyong, pero og napas Timyong, ako ni pa yung yaman lang. Ayan, Mayor ng imo hangguan. Kay lisod ka na. May tambal na Timyong nga epektibo kayo. Bam! Ari, good, Bam! Unsay mong giokay niya, Bam, ha? Unsay palito ng itong snack? Spaghetti ba? Ang iyang pangutana lang. Ang iyang pulong natana ba, ang ilang problema ba, mao ni ba, ma? Ada sa tanaw na ko, ha? Mao ni among problema, kay sila pa doon na itraso na, bo kami pa gikiha. Kay lagi ko no, amo silang gipabarang. Kanahan ko ng mga utok. Mutuo mo ning barang ba, ni? O Mao to ang gikiha naman gani sila. So, nini ato ang pagsibya karon mangutana ko, nakaadtong gipatawag na ba mo sa barangay o wa pa? Kanangalitan nung gipatawag na mo sa barangay, unsa may resulta? Gipatawag yun siguro. Unsa may resulta? Dayon, ni ate ang pagpaambit, Okay, paambit ko. arita sa Levitico 19, versikulo 31. Ayaw kamug dangop sa mga tigpakonsulta nga sa balikon. Okay, balik ka ba? Leviticus 19 verse 31. Ayaw kamug dangop sa mga tigkonsultag mga espiritu o sa mga barangan. Kung buhato ninyo kini, mahugawan kamo. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Uswag sa kapitulo 20. Sige. Chapter 20, verse 6. Kung ang usa ka tao magpakisayod sa mga tigkonsultang mga espiritu o sa mga barangan ug muduyog kanila sa ilang salawayong buhat na makigbatok ako kaniya ug hinginlan ko siya gikan sa iyang mga kabanay. Kaya akong gibasa, nabati ninyo ang unod kung giunsa pagsulti sa Ginoo, kung giunsa pagsalikway, ang akong pasabot nga kontra niya kini akong gipangbasa. Wala doon maayunin sa Ginoo. Karon. Sige. Ano ba? Kung gipabarang kamo, kung kamo mo gipasingilan nga kamo nagpabarang, unya gipatawag mo sa barangay. Sa akong gibasa karon, kung ikaw mo dangop sa mamamarang, layo kas Ginoo. Sa dihang gipahulam kamo, layo ba sila sa Ginoo? Naluoy mo ganit sila ninyo? Kaya naaro, may lain labutan din sa kasulatan, pahulama ang nagkinahanglan. Ningo ng Ginoo. Pahulama ang nagkinahanglan. Di pahulam. So nakatuman kamo sa kabubutan sa Diyos. Karon, kanalitan o kamo mo ni pabarang, kamo na po din mo supak sa kabubutan sa Diyos. Nga nagtuman man kamo. Wa ko kayo na ito nakahuam. Kaya sa linya lang niya, pag ingon ni kinsa ning sender nga mao nagpahuam. Ima. Kay pag-ingon sa bana ni Ima nga ni saad man mo nga bonus mo bayad mo. Butan po sa bando. Butan po. Gani ang usan niya ka kumpare bam, ningon wa sa taon ta pre, palit ako gi-bike siya ikabla ka pre kung mabayad ni si Tatoy ato ning ako ka pa mo para palit og i-bike. Butan ginis bando. Taro kay tingoy sino nagkuha mo nga mo sama ka, huyar mi taw ka. Mo na ikon gingon nila nga impaso na lang sa away. Mga butan gyud ni Mando, bam kana lang si Primando akong amigo taga Basak. Kumpare na namong pare ni pare si pangalan nito atong driver bitaw si pare kalimutan nga di pare ko anay. Kato bang mag-drive na to sa sakyanan. Don. Dilis don kato taga Ilawan. Donald, pre Donald. Pre Donald. Di ko ba nakalimutan sige makadadagpaan? Pre Donald. Balik ta. Kumpare man ako. Butan Mando. Balik ta. Kanas Mando ba magpahuam gyud ng kwarta. Maayo sa na siya. Dili na siya kadang magdali usag padingil sa Mando. Kada taga Basak. Dool sa AG kadang ilang ma'am Adonis Ganggang butik dool ra na sila diha. Sige ba, padayon. Balik tang. Sa ako nang gingon panalita gipatawag na kamoron sa barangay, ayaw ka makabalaka kay sa New Testament ningon man Ginoong Hesus, kung taralon kamo sa mga sinagoga, kung dadon kamo sa mga hukmanan, atubang kamo sa mga hawis, ako pinagi sa kong Espiritu Santo mao'y maggiya sa inyong mga dila kung sa inyong gisulti. Ati nga ako gabi igulyat. Ano man, dila? O saan ito? Pwede magkitiw sa kundila kasi may nagsuguan to.
ang pasultihon.